trying to survive, mga higala. Kay ang rating baya sa iyang paglingkod sa katungdanan, trust rating, negative. So yun na kag negative ka, di na ka magsilbi good. You're useless. Negative good ang approval rating. Mao nga dunay mga nasod nga nakaandam, dunay pareha na to nga nagkarap-karap ako sa buhaton. But we are one of the worst. Kaya mismo ang Secretary sa Department of Energy miingon nga good for 2 months na lang ang atong kuan. Ay na lang makaabot ta dili mahurot ang atong stock sa hinapos nga bahin sa Abril o baka unang simana sa Mayo. Pero tungod siguro kay gikasaban, nausab sa iyang istorya. Mingon siya nga, wala tayo problema ng supply. Wala tayo problema sa supply. So, unsa may tinuod, katuunan niyang pamahayag o kaning bag-o niyang pamahayag karon. Sama sa istorya sa gobyerno nga may pagawas og dugang bayranan sa plitihan sa mga public utility vehicles, mga higala. Doon na ilang pagawas apan kagapon gibadlong na sila sa presidente nga why saka sa plitihan. Unsa man ni sila wa ni sila mag-meeting? Kanya-kanya lang ni sila biyahe. They're not putting their acts together. But of course, the final say is the president. So, kung sa may tumanon, ang gisulti sa presidente kagahapon. Why pagsaka sa plitihan? Muhatag lag ayuda ang gobyerno ngadto sa naapektuhan nga mga drivers. Mao na nay existing policy sa gobyerno karon aron gaan ang kinabuhi sa katawhan bisan pa man ini nagsigsaka nga presyo sa oil. Ngano yung anim ng kaimtang mga higala, this is an administration that is trying to survive. Muna akong basa. Dili ni tungod sa kaayuhan sa katawhan ila mga ipanghimo mga pamaagi kundi aron makalahutay sila sa paglingkod sa gahom. Simple man arithmetic man. Kinsa may mas daghan ang yanong lungsuranon o ang drivers o ang ilang pamilya? Mas daghan man ang yanong lungsuranon nga wa magsalig sa pagmaneho sa jeepney. Daghan ang way labot na namong industriya, riding public. The riding public is a lot more when it comes to numbers. Mas daghan ang riding public kaysa mga driver. So if you are a politician trying to survive, sa imong buhaton, imong paboran ring mas daghan. Aron din mo suko kay ini kasuko ani galing og mupawa ta sa Malacañang. Papawaon ta sa Malacañang. So bahala mo siyagit na mga drivers, jutay raman na sila. Di man pareha sa riding public nga mas daghan. Mao nay akong basa ni ini mga higala kay gitun-an ko na nila sa mga naa sa line agencies involved, no? May paggawas na sila og tarifa. Unya giusab. Unsa man way pagtuon ang nagtuon ang kadto mga political think tank
kining final nga desisyon sa gobyerno mga higala. Diskuido tanan yung kalaki. Kinahanglan nga magpadayon ang normal nga plite. Unya, may announce ang presidente nga dito sa Pilipinas normal ang ating presyuhan. Trying to survive mga higala. Kay ang rating baya sa iyang paglingkod sa katungdanan, trust rating, negative. So yun na kag negative ka, di na ka magsilbi good. You're useless. Negative good ang approval rating. Dapat mo resign good. Pero di man mo resign. Ambisyon mo ganig i-extend pa ang iyang term. So, kita mga katawhan mo mag-agwanta ni ini. Gihunong ang approved fare increase. Matod pa sa balita, exposes the deep economic vulnerabilities within the national transit network, forcing a difficult balance between shielding passengers from inflation and ensuring operators can afford to keep their vehicles on the road. Latay sa alambre. Unsa may basehanan sa imong decision? Kanay akong gingon. You're in the middle ba? It's sa tawagan na rock and a hard place situation mga higala. Pero sa politika, arithmetic maning politika. Simple arithmetic. So kana may atong i-decide karon. Now, mangita na po na sila kwarta nga i-subsidize sa mga affected drivers. O gani, nanghatag na sila. Kinsay nang una-una og pangtunol sa beneficiaries, quote-unquote beneficiaries, walain. Ang presidente, pinang luura tanawon, ambot lang kamo kung sa inyong tanaw na mga higala. Nganong siya mangunay? Mura kintag iyahang kwarta na, unya ipanghatag ito sa mga affected drivers? Siya ko'y mutunol? Unsa man ang klasiha sa leadership? Anyway, mao na ilang gibuhat karon. Unya, pila man ang gastuhon sa pagpanghatag. Mingon ang mga drivers, kaning organized drivers nga ang gamay ra ng 5 mil, gamay ra na. Saan na namo? Itinuod man sa pila man ka tubil ra ng 5 mil. Duha og tunga ka adlaw. Urot na ng 5 mil. Unsa na may buhaton sa musunod nga adlaw? Lisod ning kahimtanga mga higala. Pero kuan pa ta kanang lig-on pa ang atong ekonomiya. Agwantahon to ni. Ug taas pa ang kinini ang income sa mga tao ba? Per capita income sa mga lumulupyo. Mahimo rin nagpasagda na to. Sige, ug pilay presyo sa world market, mao sa nay mahitabo sa pumping stations. Ang mga tao na mo desisyon o magbaktas ba karong adlaw or magsakay ba or magpooling ba, sila na mo gamit sa ilang creativity ang katawhan. Pero as far as the market is concerned, padayon ta mao man na. Nganong ato man nang so ug musaka ang presyo, let it be. In a way the people can afford. Kung taas pa ang income sa mga tao, per capita income. So yun na ang kaitandi ta sa Singapore, mga higala di ata sa 4 sila ni binta per capita income.
Kalayo na to. May bintakapin. So sila dito, naigihimo ang mga measures ang gobyerno, but the people are ready. They can afford. Depende ra maguna og naay kwarta imong bulsa. Matod pa sa mga tiguang bisan pag muagi sa imong atubangan kabaw tag 5 pesos. Apan wa kay kwarta, sama na tanaw lang ka sa kabaw nga tag 5 pesos ang kabaw palitan Wa kay palit. Wa kay mahimo. Pero kung naapa kay kwarta, yung day kabaw, 2,000, warabay lain. Bayaran mo kay warabay lain. I mean, mga kuan lang na ba? To drive home a point, mga higala. Pero nausay positive ni ana. Munsa may positive, matod pa sa akong mentor, the late Governor Lito Osmeña. Sa diyang gipangutanan ako siya sa Asian crisis. Unsay kuan kanang epekto ni sa Pilipinas. Simple kay yung tubag. Wa man tay problema kayo. Kay naanad man tag pobre. Ug ato nang ihulagway ang ubang mga nasod silingan na to mi tikang na og ang to sila babaw. Pagluka pa sa ekonomiya, ato pan miluka pa ang hagdan, nangahog sila, nangapiang, sakit ang hawak. Samtang kita, diha rata, igo rata, narata sa ubos. Nangatumba lang ta, slide lang gamay, mapha, napta sa ubos. Mao na siya ang pagulagway sa atong. But, the problem is the incompetence of the government. Masuya man ka ni anak god. Incompetent kayo ni puro hambog. Masa pagka normal, tumos di mga igala, ambot lang kada sa inyong lugar. Ang akong suki nga karinderya mingon sa bus matay. Wa na may baligyang mais. Wala ka na mga driver, taxi drivers. Parkinganan nagtaksi ng akong suking karinderya. Mais pangitaon. Moingon dahil ng kanang tighukad ba kung sa mo mais humay ang sekarang tubag na mais wa may baligya mais ambot lang ka sa mga lugar og naababat mao na akong nahibawan nga way baligyang mais kagahapon suma pa sa komprador sa karinderya nga anak ko tigkaon matag karon og unya. Sugod na og kamang ang problema mga higala padung sa ubos. Nahibaw ni Malacanang na masoy mga bright boys, di ba? Na mutanaw sa data. Una nga ipalabi nila nga mutyabaw ang mga drivers kaysa ang katawan yun, the general population, majority of the general population, labi na kay negative na ang iyang approval rating. Tulo ka tuig sa pangatungdanan. Unsa may nahimo? Kawat. Sukad kinadaghan ng kawat karong administrasyon na mga igala. The biggest graft and corruption skandal. Kay tulo ra magatuig gatong iya mahan 20 kapin man to, 21 years nga nagkunit sa gobyerno. Kini kay tulo pa katuig waldas na nga nangutang. Ang utangon na to sa World Bank mga higala itandi sa gikawat layo ra. Gamay ra ang utang itandi sa gikawat. Kaya aron kuno kuan ka nang i-finance kuno sa mga projects ba aron mo sakata ang atong economic standard kita musaka mo level up ta.
After 3 years. Way labot tong previous nga pangutang na to. Deadly ani karon kay ang atong piso nagsimot-simot naman sa 60 vis-a-vis the dollar. Pilay rate karon na may kuan kanang ba di kayo maayo ni newspaper agad. Murag hapit na ni makuan. Hapit na ni manira siguro. Barely surviving ni. Matud pa sa akong higala nga si Manoy Elias Espinosa, Attorney Eli Espinosa sa Sunstar Siang Column. Subsidy for drivers, suffering for commuters. Paita. Unya, unsa mo tong adlaw, Huwebes, musaka na sa siguro kay i-calibrate man na nila mga higala ang pagsaka every 3 days. Wa pa ko'y feedback og saka na ba. Kaya every 3 days man kuno. No, sa una ko man every Tuesday man Monday midnight. Sato pa Martes na. Mo paibaw dayon sa either kuan ka ng rollback or price increase. Mura hatagan ba nila gamayng panahon nga makapatubil ka ba, makapahimuos ka sa previous nga barato-barato nga presyo. Karon tag tulo na kaadlaw. Gatos, imagine na. Kanay mong usang gatos. Okay? Sukad mo ang takaabot anang presyoha sa gasolina. Ito lang binisayo ni. Man taka abot niya na inigpatubil ni mo. Sang gatos. The worst part is, ang imo pag yung kwarta, pag marang magawang gamay sa papel hapon, maggunit ka sa kalibo karon mga higala mo, kilab lang. Kuha na yun. Mag-anaman na ang pag yun siya. Kaya wa pa may timailhan nga mahunong ang gubat. Nangutana to ako amigo unsa man nila di ba kani kanang di ba nimo abot sa senaryo nga naay looting manglungkap ng mga tao ko di pa sa extreme ra na nga senaryo kuan musaka ang kawat musaka ang incident sa pangawat mga higala kay kining tao mo survive man gyud maningkamot man mo survive. So mangawat, wa pa ni. May laman na to. Consistent gina siya. It's always the natural progression every time a crisis happens anywhere in the world. Hinugtanay sa bakos, unya ang katog yung dihado in towns kinabuhi, mo resort na og pangawat. Nitabo na atong COVID mga higala. O sa uban pang mga krisis nga miyagi sa katuigan. Kita manghinaot ang di na moabot. Kana bang muhunong unta ning problema ha aron di ta makaabot anang dapita nga mudagan ang pangawat aron lang mabuhi. Kanang looting mas didli na kay daghang tao ba mo paibog ka ng daghang bugas kinta ikarga sa ibiyahe bukdo na pangwao na mga higala di siguro ta moabot ana kay unas tanan kita po mga Pilipino bisan og na mga salbahes madlok magyapon sa Ginoo so maybe that scenario di na may tabo. Kana lang magkautang-utang ka. Realistic gina siya nga scenario.
Mangutang ka karon, samot kag pangutang. Antod maabot ang punto nga ang imong utangan mabangkaruta. Kay nagkano mong ngutang. Maniran lang tani oy. Yun na nga senaryo, that's really possible. Ako ang amigo sad nga taga Cagayan de Oro, iya gitaw gisustiniran ang iyang mga empleyado. Iyang tagaan og bugas aron lang magaan-gaan ang ginabuhi ba, at least sigurado ang bugas kamo lay pangita og ipalit og sudan. Na iyang gisustiniran og bugas. Niya ang kana mga contractors for instance karon dili mo dawat og kontrata ngano tungod kay inig bid nimo contractor ka na building ipatukod mo submit man ka og proposal nga na mga higala kanang estimate sa cost ba gastuon sa imong building. Unya ang tagiya sa ang negosyante nga magpatukod sa building mutanaw sa kinsay lowest bidder. So, saan mo pag-estimate nga ang kabilya, ang siminto, wa magkakasiguro kung sa'y presyo na ini kasunod adlaw. Hunong sa ta. Di ba? So, wa sa ta. Wa sa ta construction. Ang problema, ang mga tao, kana mga trabahante lang nga, kanang mamanday, mamasa sa simento, manguli man na, kay daily basis man ang competition sa ilang trabaho. Dili man na sila regulars nga. Pero ang sa opisina, mga engineers, architects, nasa imong opisina, sige nagdawat sweldo. Why income? Agwantaho na nimo hangtod nga mahuman kini ni ang krisis sa Middle East. Sayo nang ka ng kemtanga. Ay mga pronouncements sa gobyerno nga moingon lang ka ba nga mo man siguro ninyo kasabot ni mga tuwana. Wa man gud sila, di sila katagamtam unsa ka pait ng gutomon ta ba. Kini sila gutomon na sila mga higala, dili tungod kay way makaon, na yung pagkaon na extend lang ka ang meeting. Tiwason ta na lang ni, imbis nga mahuman ang meeting alas 12, ang lapas mo hapit mo abot og alauna. Gutom na kayo. Mao na yung klasiya sa ilang gutom. Di pa sa gutom sa pobre nga wa jay makaon, mangita pa. Di katugkad og unsa kapait ang kinabuhi ba. Labi na kining atong presidente karon. Mao na nga ang mga tao mo tandi gyud ni Duterte o ni Bongbong Marcos. Kay kato Duterte kasabot man to kung say kinabuhi sa mga pobre. Wa man to og say pasultion wa ko katilaw og Mercedes-Benz. Yan balay mo gapon. Di man na siya pobre gyud para nato pero di sa na dato. Milyonaryo na pero ang kinabuhi ba pinobre bitaw kanang wa bitaw mag pasundayag sa iyang bahandi. Igo-igo ra gyud. Kana bang moingon og masakit ko grabe hurot ni. This is true. Of course, mamaligya nagyuta, that's another story. Pero kana bang nasa bangko, unya ang mga tao nakapil niya na labi na mga overseas Filipino workers pinanggaagin nila ni Duterte. Unya perting kontrahasan nila si Bongbong Marcos. Kay klaro kayo nga wa ni kasabot sa kinabuhi ta. Wa ni hanaw galutaw ni sa hangin. Problema nga nung midagan pag yun na pagka-presidente nga wa magyud na hinungdan puro gaba. Ano gon ang panahon?
Napagay ubang tao maingon nga og si Bongbong pa kunoy presidente panahon sa kinini ang COVID, di unta kuno ta maglisod-lisod. Yun sana niyo pagkwinta. Asa dapita nga maayo siya mo duma og dunay krisis. Mismo lang sa normal nga panahon, unsa may ang gisulti, that's on video. Nganong miabot man ta aning puntuha? Bakit tayo humantong sa ganito? Di ba? Or something to that effect, ang istorya. Sadyang nahibaw siya nga daghan na kayong ghost projects, non-existent nga flood control projects, plus overpriced. Way labot tong gikawat gyud gikan sa budget, way dapat gikawat ang kwarta. Tulo ka tuig, ana baka makaibaw. Perting paita mga higala. Kunya, kinsa may tanawa ra gud og unsay gihimo aning administrasyon na mafia na gud. Unsay istorya ni Ping Lacson? May tungod nang 18 ka mga kanhi sundao nga doon na ebidensya ilang ipakita kon in the right forum, in the proper forum. Gusto sila nga imbitaron sila sa Blue Ribbon Committee aron mo saysay sila dito. Pinanumpaan nga saysay. Ang gusto ni Lacson nga dili usara ka apidabit ang ilang pirmahan. Tagsa-tagsa. Inig adto na sa Blue Ribbon Committee musalot man na di man na magdungag tindog musalot. Tagsa-tagsa man ang ilang paghural nga musulti sila sa tinuod. Unsa may problema ni ana? Pero di mahimo. Unya di kuno kalikayan nga iya mga kauban mo cite o contempt. Gamay ra kuno kayo ang ilang kanang detention cell sa Senado. 18 kuno na sila kabuok. Sa ato pa makontempt ng 18 kabuok. Ngunang di niya tawgon. Unsa man ang klasiha sa gobyerno? Senate President, utrosan. Diri sa lower house, utrosan nga tungod sa kwarta, mga higala. Malita nga kwarta na kadawat. Ug andam nga mubutyag ng mga sundao. Ug dili na kalahutay sa scrutiny, so be it. But let us scrutinize the statements of these people. Let them face inquiry. Dili pa atubangon. Una ang number one suspect nga, one of the top suspects nga, mao gyud nagmaniobra ning kwartang gipangkawat. Misay-say na, hatag nagvideo. Wa ko na probative value. Asa man ita mangitaan ni aron mosulbad ni? Ano mo ingon dayon, kuan ba na sila'y concerted effort na kalimtan na to ni. Let us move on. Move on ta. Let us move on. What? Mahimo ning move on lang ta ni? Wala ka ng crisis karon so pag move on na to. Ugwa pa na kawatang kwartahan na patay magamit-gamit ginagmay. Karon kabikos-bikos ta. Nya, mangumpra tag bugas gawas mga higala ha. Aron masiguro nga na-supply sa bugas diri sa Pilipinas, mangumpra ta, gikatakdang mangumpra ta. Inig pangumpra nimo unsa may mong gamiton? Kwarta. Unya, unsa man kwarta ha? Dolyar. So kining atong piso bayloan sa nig dollar aron makapangumpra ta didto. Unya nga atong piso kay apit naman mo buta. Wag yun eh. Bila ka punto mga higala nga di ka kakitag hayag. And all in all, mo translate ni sa usa ka kuan lang
usa ka pulong incompetence. Atong takna